yung udto kaninyong tanan trabaho na ang kanal nga naglunang nya karon awa tanaway lang gibuhat nice na kaayo. Salamat kaayos taga barangay. Labi na ni kaning nagpala. Buyaks nga niya. Buyaks. Og kadang usa, Dalong Pines og si Ate Klinabok og si Binji Yapi. Sila rang upat diri. Kugihan kaayo. Ay pula Init kayong panahon guys, pero kani siya angay gyud sila tagaan og snack. Snack. Nawa lo ka kapoy ana nimang ka ana diha Salamat kayo nagkuan ani sa barangay. Sila ra ba yung tulo? Angay ka magpasalamat no kani yung nagtrabaho kay ngano kapoy kay nastanan. Kani gyud sila. Upat ni sila kabuok. Si Buyak, Dalawang Pines, og si Linabok og si Yapi. Sila rong upat ha. Gahapon pa di sila nagtikay-kay diri aning kuan. Kay aning mga kuan diri lapok diri basura. Nalimpyo na kayo. Salamat kaayo sa nagkuanan ni nagpatrabaho ani. Nindot na noon. Palitag bugnaw murag ang akong kwarta diri murag painit ra gyud nila. Bang, sa nagbarog dira, may papalit pa. Kay nindot na kay meditan. Nakugihan kayo sila. Dili nila limha kay Portijong, inita. 1,000 degrees. Papaya man. Kayo. Grabe sa 1,000 masunog sa mata na. Inverno gani, init kayo nya kamo ay mo sa ini kuman yung trabaho pahuway san mo di san mo mangimasa dayon mangligo dayon pahuway ka kay ngano na parehan nimo unsa man taon ka ako may motripan oy Buyas ko na ako ka sus na ino mga ditag ihi waron unsa mo no ipalitan na ng like. Baba palit. Managko pa. Ha? Kadungan. Ang yari man na. Kadungan. Palitan na tamog tag aka ng 20 pan. Duha sila oy. Sa usa, wa mo ti kwarta oy. Awa makasweldo ko grills so. Palitan ta mo. Wala mo. Siya magpasok si Asinda. Ato kayo. Nili ay. Uy, si Kapoy bininono. Kapoy ninono ay. Ay, kani mo yung manager kasi lakaw-lakaw. Di mo to Buyas, di mo to. Manihara. Tabang si Uncle Ray ha. Uncle Ray. Ibutan ng cellphone sa kuan. Sa bulsa na unsa naman. Tabang ni Uncle Ray. Pagapa. Ayo sa judo kawayo sa. May sa later nagiyalo lang pa be. Atong Osbon, salamat kaayos barangay kani sila. Kaning staff sa mga barangay. Santil mo. Ayo ikita kay later do. Ayo san. Nakita ang kuan. Kasi santil mo ay. Ayo ay. Atay ni blabog yo. Sige mo siya video ni Buyaks. Ko mo sige video mo ni. Di pa ka. Gitabuan na ninyo dito. Kay kung wa gali away kaon.
Ha? Ikaw ba? Portijong inita na. Sweet kay Day. Si Loy ko, sud lang dito Loy ko. Ikaw mag... Ay, magpan? Palitan ng pan. Agoy, yay, gano. Oh, nay kuan diri oh, nay juice. Init pa dyan, init. Oh. Asa naman to? Asa naman to? Guys, gipalitan oh. Pasalamat ta ni Nana Esther kay nipalit siya pa niya. Ako mo palit kog juice. Oh. Guys, si Kuya Ray nihatag og 100. Nihatag siya og 100. Oh. Yan na pan. Naipan niya. Ako nihatag ko og juice. Kay ngano mo ari gyud ko mo kuan jud ta kay ngano ari beta maligo diri. Pero tiya, ang pabor dyan sa Israel na. Oh. Sila timing. Hindi pa. Ya, kailangan dili ni siya parkingag motor diri ha, basig inyong parkingag motor. Inga da. Dili parkingag motor, kasabot mo? Kay Samo. Samok. Ya sa oh, nya ang kadang nilabhan ni kuan diha dili na namatagak sa kanal. Ari yun na padong diri sa kuan, no? Patuloy motor parking. Dapat way motor park. Ikaw suot liko, dako liko. Oh. Na.